Hi ladies and guys, welcome back again diri sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sab nga gikan sa Yusinian Freedom Board ang atong basahon. Pero before ana, always jud ko nga nagapasalamat sa mga kanunay nga naminaw sa itong mga audio stories diri sa YouTube, sa mga nag-comment, sa mga nag-react, ug especially sa mga nag-sponsors through GCash. Daghang salamat kayo ninyong tanan. Special thanks di ay kang Rose, salamat kayo si muhang sponsor. Ug syempre sa mga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe ug palihog na lang kog tupulok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre kung namoy mga shoutouts and more ay mubasa na tagbalik sa inyohang mga comments mo nang comment down below down lang mong tanan. Bitaw ladies and guys, karon ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Tawagan lang ko sa pangalan nga Kath, kay liwat kog iring mga oras. Bitaw. 28 na ko. Dili lang na ako i-describe akong kaugalingon kay basig masuya mo. Saring lang. Bitaw, way back years ago, nahimo kong biktima sa love kay nasakpan ako sa akto kong ex nga naay gisimba nga laing bae kay hinimbahon keto akong ex. Sa sobra kay hinimba, nilapas na sa langit. Ug wala ko makapugong sa kong temper moong nabagnos ang baga nga nawong sa kong ex nga sa altar mismo. By the way, dili siya gwapo. Dako siyag buho siyang ilok. Ug bisag baho siyag ilok, ako siyang gilove gihapon. Abunda pa siya Rexona kay ako'y supplier ana. Gipaotang pa nako na siya aron mapalit niya iyahang dream nga motor, pero sa kaadlaw nakita mismo sa kuang duha ka chinita eyes nga naay nakadikit niya ng murag tikit. Murag gilangkat o gitagod-tagod o gitamak-tamakan o gisilhig ako ang heart. Gusto na akong singgitan siya taksil. Pero wala na ko buhata kay di ko gustog mag-iskandalo sa simbahan. Tinuod, sa simbahan pa na ako siya nasakpan sa balay ni Lord. Kaingon kog holy ang simbahan, pero makasulod banday pod ang mga ahak. Lami lang kayo sa bligan ug usa ka container nga holy water akong ex aron mahinlo iyahang pagkaahak. Gibulagan ako siya dayan. Nganog magmantener man kog bahog ilok. Eos. Pero nasakitan sad ko adto kay true akong love niya. Sa 2 years namo siya lang kanunay ang ginasuplayan na kog Rexona. Gina-comfort ko sa akong mga friends nga kalimtan na lang ang bahog ilok na ko nga ex kay di niya deserve ako ang beauty. By the way, my 3 friends are gays. Kami lang ni Kim ang true flower. Hide na lang na ako silang tulo sa name nga Jojo, Che o Jaja. Kay basig majumbag ko nila ma-mention ilahang names dere. Then one time, i-invite ko nila nga manlaag daw me aron dili na ko mag-imo. Ingon sila nga mangadto daw may langit. Bitaw. Ingon to si Jaja nga mangadto daw may sa palasyo sa mga Adonis. Mitubagpod ko nga dadon ko niyo gay bar. Never. Daghang maniak dito. Tubagpod si Jaja nga no, it's the opposite, Mads. Ikaw ang mahimong maniak. Then ikatawas yan. Ingon po akong isa ka amiga nga sige na Mads, ikaw ra ang wala maka-experience. Si Kim enjoy kaayo. Laway-laway pa gani. Then perte niyang pangatawa. Ingon pa si Jeje, nga libre atong beer at Mads kay Kasin ako ang manager. Pagsuot lag lig-on nga panty kay basig mabugto na dito. Og perting pangatawa dyan nila. Dili lantad nga mga gay silang tulo. Kay dili halata silahang mga sinuotan. Ginasilosan gani isa kong ex si Jeje kay mo ay pinaka-close na ko.
Nilantulo si Jeje ang pinakagwapo. Sayang kaayo ihang jeans. But of course, wala pa ta masayod sa future basig makatuhog ni girl. Basta kay dili na ako. Sumoto nga napugos ko nilang duha nga mulantaw og mga agogo dancers. Wala pa to silang Kim og Jojo kay niuli silahang mga lungga. Kami lang tulo. Puslan man nga na heartbroken ko, mulantaw putag unsay langit. First time yun na akong makasulod og inato na buwan. Ni-promise ko ni Lord nga one time lang to na ako nga himuon, kay heartbroken ko. Hadlok ko nga basig na ay makailan ako sa sulod. Kipangatawan ko sa duha sa kong gisuot. Naka-leather jacket, pants, cap, ug naka-eyeglass pa dyan. Binuangan pa ko ni Jeje kung asa daw ang shooting sa probinsyano. Dahil nikatawa siya, ingon pud ko, nga Mads, ayaw ko buti kay basig mabungkag na imong hinapay. Ingon si Jeje, pananghid biyaha og mo take out ka kay kami assist. Then perting katawa niya. Itubag ko nga, mo take out og pagkaon. Itubag siya nga, yes Mads. Unya siguruha nga daksa, aron worth it ang kanon. Tubag ko nga, mga bayuta mo, igo ra ko mulantaw og dili ko mo take out. Hindi ko parehas ninyo. Sumoto nga pag-enter na mo, wala pa'y nag-perform nga naka-reserve pa daan na mong pwesto nga dool kay sa stage. Ang manager pa ang nag-entertain na mo kay lagi ig-agaw ni Jeje. Free drinks pa may. Wala nagdugay, hanisugod na gadim ang lights. Kay naan ako no'y mag-perform. Nakainom ko straight usa ka baso nga beer kay ako'y nakulbaan. Pag-start sa music, hapit ko matuk-an sa nisayaw nga kay. Oh my God. Murag mulugwa akong mata. Maayo na lang kay akong natabunan. Start pa lang nakasampit jud ko Ginoo ko taba. Ando kabayot na akong kauban, mura nagnangabua nga sigig-singgit. Kinsay dili makasinggit nga naay mga pan nga hat pa kaayo nga sa middle part. My God na lang jud. Dax for sure. Usa siguro sa mga requirements nila, ang size. Ang bitaw. Motong napatabo na lang ko sa kumbaba, kay ni samot o kabiga ang sayaw. Diha pa'y mga nisunod nga laing mga dancer nga mga flexible kayong lawas. Pasalon taon ko sa kong mga sala, kay nitutok ko sa usa nga gwapo, ug niambog akong mata sa kapugon sa ubos. Dax sa jud kaayo. Natangtang gud nako akong eyeglass aron ulay sa gabal. Pero nakaladok na pud ko laing baso nga beer kaysa kuha man ni tanaw ang gay ug ni atubang sa among dapit. Ug didto nag-grind sa mga tubangan. Mura yud ko gisugba. Nindot man di ay sa impyerno. Cherry. Lami kay mo singgit og i-grind mo pa baby. Ningon pa si Jeje nga, Hamads, bukahag tarong imuhang mata. Ayaw pamilo. Ningon pa si Jeje, ikaw gitanaw Mads. Diyos ko Lord. Come to us baby boy. Wala jud ko makatingog kay gwapo jud ang guy. Dahil ng abs, havern, gasinaw-sinaw pa nga murag lechon. Gihap na ko, 4 packs nga pan jud. Lami mo request og free taste naman. Napanganga na lang pud ko kay iya akong gikidahatan. 2 times while nag-sexy dance siya. Grabe nga manindog ang tanang buhok nimo sa lawas. Giyog-yog na ko sa mga bayot na kong kauban kay nganong sa kuha nagpapansin. Sala ba na ako nga attractive kay ko bisag naka-leather jacket? Bitaw. Lami kay mo giling-giling si guy. In the end, napuno kog bunog sa duha ka bayot kay murag si Pacquiao ang nihapak nako. Yon si Jeje nga mad sikaw na. Bisag mura kag si Cardo Dalisay na attract nimo sa Ricky. Nangutan ako kung kinsay Ricky. Tubag siya, nga kadtong ni giling-giling ni mo daw. Kalimti na tong imong ex nga bahog ilok, kay nangutan na daw si Ricky sa kong cousin, o kinsa daw tong kauban na mo, which is ikaw. Tubag ko nga, Mads, bago pa ko na heartbroken, no? Wa pa ko ka-move on. Unya, macho dancer. Mads, maayo pag manguyab ko mag-uuma.
Tubag siya nga, for your information, Mads, di lang to match yung dancer sa Ricky. Na na to'y business. Tubag ko nga, pila nakakabayot na hilabdan na Mads. Napalang na AIDS. Tubag si Jeje. FYN again, Mads. Dito siya pwede ma-take out. Next Sunday, join gihapon ta. Nitubag ko nga, musimba ko. Ngayon po si Jeje, mapagkahumanda ay. Tubag ko nga, wow, niguman og simba mo at to gay bar. Huwag na pa'y labaw sa impyerno, modyo na akong dulngan, Mads. Mga bad influence yun kani ako mga barkada, pero bisag inana sila, dako kog trust nila. Sa mga to nga next nilang dong sa bar, wa na ko ni uban, kay nag-prayer vigil ko sa kong mga nahimong sala. Habita. Pero the next pa jud, gipas-an na jud ko ni Jeje, kay paubano nila, kay last na daw nga di na ko nila ubanon sunod. Laing promise na po na ako ni Lord nga di na jud ko mausap. Kausa na lang. Ato nga time, kompleto na ming 5. Dol gihapon mi sa stage. Pagsugod sa dance number sa mga agogo dancer. Oh my God. Last na lang dyan ni Lord. Promise. Nakasyagit yung apel kay action na maghubo-hubo ang isa nga gagunit na sa garter sa break. Pasaylo adjud kay wa adjud ko na milo. Pero natukan ko sa mani nga ako ang gikaon. Kaya nikalit na og plaster si Ricky sa tubangan sa Montego. Og nag-sex dance. Pwerte na akong kurata. Pasaylo atawon ko Lord nga gi-check na ko ang middle part og dax ba jud. Pero confirm. Dax jud bisag ni tago pa. Tanaw pa lang daan mura na kog na virgin. Bitaw. Ipaningot pa kog maayo kontra sa mga nag-perform nga murag ako ang nisayang. Hot kayo mga dax. Again, sorry Lord. So after adto, never na ko nga ni uban nila. Si Kim kay dili na pod kay busy na ang tulo kabayo tog ang perfect attendance ditong dapita. Pero one day, nanay nag-friend request na ako. Nagtalikod ang profile pic na nakatopless. Likod pa lang daan, dessert na. So ang mag-inana, add dayon. Pag-accept na ako, my God, ginervyos ko kay si Ricky dayto. By the way, gwapo yun siya guys, makabidla ko pante. Mga gwapo dyan ng mga agogo dancers. Siyempre, lain pod kaayo og mudawat sila taginoton og nawong pareha sa kong ex. Bankrupt jud ang bar kay Ludon. Sa moto, nga nag-treat og dinner si Jaja na mo 5. First time in history nga nag-treat ning bayuta kay tihi kayo. Nagwonder ko unsay nakaon, pero na-shock na lang ko guys kay niabot sa Ricky. Gwapo kay siya, samot naka-formal pero mas hot siya kung naka-brief lang. Bitaw. Ang mga trader nga bayot og Kim giset up manday ko. Gipalain mi lag table nga kamirang Ricky. Walay kabutangan sa kong nervyos dyan. Nagpasalamat siya sa pag-accept na ako niya sa Facebook. Nangutan na og first ba na ako sa inadto na bar. Unsa daw na feel na ako, unsay mga hobbies na ako o ganong ganahan ko sa kong hobbies. Question and answer portion lang may. Lami kay siya ka istorya. Mura gi-interview lang kong boy abunda. Padong namin na human, ni-request siya pwede bang ma-outro to na mo nga kami lang duha. My God. Kami lang daw duha. Na-loading jud ko kadjot kay di pa ko ready nga ma-werla. Hingon si Ricky, nga I mean sa restaurant lang na mo. Treat ka na ako dinner. Tubag ko nga, ubanon lang na ako bisag si Jeje lang. Tubag sa Ricky, sige sure, pahugaso lang na ako siyag plato dito. Dayon na nga tawa may duha, og my God jud, naa siya'y dimples. Sakto si Jeje nga dapat magpanti kog meta, nga naipadlak aron dili dali mahupo. Bitaw. Sa mo to nga day off na mo sa work, kaming Jeje ang nibisita siyahang newly owned restaurant. Grabe pila kay sweldog agogo dancer nga makadato man siya. But FYI, di pa ko serious aniha. Gisakay-sakay lang na ako si Ricky kay aron maka-move on ko sa kong ex na kong bahog ilok. At the back of my mind, sharing,
Agogo dancer siya, so possible nga motira po ni guys maong nakatukod og restaurant. 100k per night siguro ni siya. Duda ko sa giingon ni Jeje nga dili siya ma-take out ug naboy possibility nga gay pod siya parehas na ng Jeje. Wa lang migawas ang baho. Taray pa jud ang resto ni Ricky nga sosyalin. Kaingon ko og karinderya style lang. Motuon na jud ko nga makadato ng mahimog agogo dancer. Bitaw. Dilen day si Ricky ang owner sa resto na po siya business partners. Taray, and take note ha, gwapo po dihang partner. Kayon kog parehas nga dancer ni Ricky, pero dili. Di daw siya makapasar sa audition kay gahe siya lawas. Ang lawas lang baka ang gahe. Ang bitaw. Nangutana pa na si Ricky kung naaba ko'y lahing Chinese. Nitubagpod ko nga, wa man. Sigira na kog bitad akong mata every morning, mong inani ni. Taniingon siya, Ismail daw ba? Tubag ko nga, ha? Nga naman. Yun si Ricky, basta Ismail daw ba? Ni-smile pod ko nga pinagawa sa ako ang pearly white teeth. Dayon, nakuratan ko kay akong gipicturan siyang phone. I'm so overwhelmed. Sharing. Yung si Ricky, mas gwapa ka sa personal. Tubagpod ko, sumangot ko sa picture. Ana lugat. I mean, gwapa ka sa picture, pero mas gwapa ka sa personal. Tubag ko nga, ayaw na ko ilaraw eh. Pakyut ko gamay bisag kahibalon ako sa mga galawan aning Ricky. Playboy kayog sinultihan. Halatang professional kayog babae. And for sure, sa mga bayot pod, maong dako og tips nga nakatukod ganig restaurant. Nangutana si Ricky kung single ba daw ko. Nitubag ko, yes, pero not available. Nangutana si Ricky kung ano daw. Nitubag ko nga, sa ako lang. Tubag si Ricky, nga wala pa ka nakamove on din. Tubag ko nga, syempre nakamove on na. Di lang sa ako musulod og bago na po. Ngayon si Ricky, so maghulat pa day ko. Feeling shock ko, bisag kahibalo na ko nga first pa lang nga na siya intensyon ako. Taas kog ilong no, mo nang dali ra ko makasimuhot. Bago pa lang mi nagkiila, unya go dayon. Never. Bisag wild kog imagination, conservative po ko. Charing. Pero ang bahog ilok na ko nga ex, sigig pangayo og second chance na ako. Pero nun kag punito na ko siya. Ang mga basurang gilabay na di na pwedeng kuhaon og balik. Wala na siguro iti supply og Rexona niya. Maong nga Lisbo na siguro yang ilok. Bitaw. Sa matong aron di na siya magsinamo akong ex og mamatay siya sa kasuya. Gigamit na ko sa Ricky. Nagpaka-close ko niya. Silang Jeje pod supportive kayo kay kayon sila dawato na dyan ako si Ricky. Pero gusto lang dahi kinako nga pasoyaw na kong ex. Sa mga pictures ko ba na ko sa Ricky, agbay-agbay pa. Sandig-sandig pa ko siyang abaga, pero wa jud to'y meaning ako. Pang post lang jud sa kong social media ba. Daghan ang mga mo comment nga kinsa daw ni. New boyfriend ba daw na ako? Bana ba daw na ako? Siyempre, no comment ko nga murag showbiz nga mo heart lang lugar sa mga comments. Nagka-close jud ming Ricky pero as a friend ra para na ako. Kay mahadlok lagi ko nga basin daghan siya gisapit. Pero itong last New Year, 2018 to, dili na ako makalimtan ang pabuto nga hinimo ni Ricky. May gadget kayo. Wa ko mag-expect nga inadto ang mahitabo na mo. Sobra pa sa bakos ni Judas nga pabuto. Nag-organize og year-end party ang resto nila nga Ricky og invited jud ko. Actually kaming 5. Nagkatag ang mga agogo dancers sa palibot. Pero naka-formal tanan sila. Dili pares dito sa bar nga one piece ray suot og bakat na bakat. Tapok-tapok lang ba, syempre mo'y ampay sa tulo ka bayon. Nagpa-games pa sila while naghulat nga mutual. Wala jud unta ko mga apil. Pero gibira jud akong buhok ni Gigi. Kay paapilon ko og ang resulta, nagbugno ming Gigi. Kay di lagi ko mga apil. Bisag ibala pa ko kanyon kay ang pag-games na partner. Pero pag duel ni Ricky, wala ko kabaliban. Kay basin ipaluwa niya tanan na akong nakaon.
Pero aha kay nga games kay newspaper dance ug si Ricky akong partner. Gikulbaan jud ang ako. Bitaw. Pag-on sa music, mga agogo dancers man di ay kasagaran ni Apple. Piskot. Mura kog kahilakon kay nisugod na sila gisayaw. Ug ako mura kog kabara nga giuso kay wa na malihok. Nakakangan na lang nagtan-aw ni Ricky nga grabe makagiling. Lupig pang sex pa. Nagkagamay ang newspaper. Nagka-close pod mi nga Ricky hangtod sa giarsa na jud ko niya. Kay di na maigo amon tiil. Ug nakasapatos biya pod mi. Kay gusto daw niyang madaog. Pero may gihadjod. Hard kayo. Hard chest, hard arms. Hard shoulder and head. Hard stomach. And below the stomach. Basta uban pang mo hard grabe. Bitaw. Bisan pag dili mi ang nadaog, worth it ang experience. Pero wala pa nahuman ang experience nako diha. Wala ko nakapugo nga makainom og daghan kay na-realize na kong mahuman na lang tuiga, wala pa day ko maka-move on sa kong ex nga naay kili-kili powers. Tungod sa kahubog nako, wala ko makatuod og asa dapit ang CR. Si Ricky ako nakitaan. So siya ang gipangutanan nako o gikatawan ko niya kay wala na ko makatuod. Giubanan pa ko niya kay sulunon ang CR. Hugmao na jud ni. Wala ko kay balo nga no to kay nakita na lang nako akong kaugalingon. Nga nakig French kiss kang Ricky. Init na jud akong gibati this time. Ug wa na ko makibalo unsay akong buhaton. Basta gipasagdaan ra nako sa Ricky. Wala na ko sa akong kaugalingon sa gidala nako niya sa laing kwarto. Nadi ay secret room sa restaurant nila. Pero wala na ko kapangayo o explanation from Ricky. Kay hat na kayo. Gisilaban na sa kalayo among lawas. Wala na ko kahibalo sa unsay bation nako. Especially sa niluhod na si Ricky. Huwag ikaon ko. Nakakadjud lang yun. First time to na ako nga mura kog time bomb nga nibuto. Kanang mura kag gisaniban og daotang espiritu og makalitan. Naluya na jud nga wa pagani mi sa main event. First attempt ni Ricky nga ipasulod. Nasagpa yun ako siya. Kay murag naay ni sulod nga kahoy sa kwa. Second attempt, gigunita na ni Ricky akong duha ka kamot. Aron dili na nako siya masagpa. Pero naingkib pod nako iyang lips. Kay gidistract kuno ko niya. Kadugo iyang lips. Patas na may. Nainidugo sa kuha og siya pod gipadug-an nako. What a bloody New Year dyan. Pagka third attempt, dito na. Shoot na sa pangan. Tanang nagunita nako ako ang nakambras kay nisabay man si Ricky sa buto-buto sa gawas. Sunod-sunod po ang pagsulod sa himayang naunla. O ang last bump was a Happy New Year. Hindi. Pagkaman ang pabuto ni Ricky, grabe yun nga murag ni gawas akong espiritu. Lupig pa sa marathon among gihimo. Gipaningot migtaman og napulan kog pangita asa na akong pante. Gibalibag ni Ricky kay sige nagtawag si Gigi og asa na kong planetaha na New Year. Ningon ko nga, asa man nimo gibalibag akong pante Ricky? Mahal ra ba to? Tapag si Ricky, nga diha ra man to na ako gibutang. Nitubag ko nga, giinkanto day taning lugaran. Ngayon si Ricky, inaragod si Gigi nga nag-ubanta nga ihatod ra ka na ako kay magistorya pa ta. Pero wala ko misugot kay mukuyog jud ko nilag uli. Pero wa jud namo nakitaan ako ang pante. Sa tuyog-tuyog jud sa Ricky og asa niya nabalibag akong pante. Siya sigig pangita kay ako ang kalawasan murag nagian og bulldozer nga na-stress pa jud ako. Bitaw. Murag apil pante kay kanon man aning Ricky. What a panty eater he is. Bitaw. Sige na jud og panawag si Gigi na ako. Nasungot jud kong Ricky kay wala niya nakita na kong pante. Mong gibuno na ko siya. Motong migawas ko nga walay pamante. Laan mi dining watay pamante kay kanunay aircon ato ang bilahan.
Maayo na lang nakapantalon ko kay og nagdress pa makita jud ang himayang nahon. Yugunitan pa ni Ricky ako ang kamot pagawas na mo. Holding hands while walking lugar mi. Nakapabuto na gud. Dako na kayo og mata si Jeje nga nangita nako og mas nidako pagkakita niya sa kamot na mong Ricky. Nakagets dayon ang bayot kini sinyas kong naguba na ang Pearl Harbor. Wala ni bulag si Ricky nako nga murag tiki na kung nakapilit nga moambog para badyo diyang mata sa kong ubos ug mokalitrag ka tao. Halamaid kay siya itulod sa mga paputo aron maputlan siya kamot kay tungod niya wa ko'y pamante sa New Year. Basig Holy Year jud kong walay pamantihan. Bitaw. Sa moto nga paghuman og hatod ni Ricky namo, nakurad sang 5 kay nikalit ko og singgit kay nakarealize ko sa kung nabuhat. Babae manday ko nga naay matres nga pwedeng mabuntis mga day. Di man day tuod ko bayod. Sometimes makalimot na lang ko sa kung gender sa sigig uban nila. Hingon ko nga, Mads, di pa ko gustong mahimong inahan, unya akong bana kay agogo dancer. Maayo pa'y madadge na lang ko. Hingon si Jeje, mao ni Ron, tusok na o hilak later. Patusok pa, Mads. Hingon ko nga, wala ko gabinuang ba? My God, ba't yun kung papaani, Mads? Tabangi ko. Hingon si Jeje, saan man na to na? Langkato ng imong matres. Hingon po si Kim, kapag ampo na lang ka, nga di ka muburot. Grabe dyan akong basol sa akong nahimo, nga nung nagpatintal jud ko. Nagmadre na lang unta ko para wala unta ko nagproblema o nagsigir akong novena sa kumbento. Sharing. Nibalik jud ko sa tila ni Lord. Nag-prayer vigil ko sa akong mga nahimong kasalanan kay ako'y tao lamang. Makakasala og dili perfect. Matintal og madani. Na ako'y pusong marupok og taong umiibig lamang. Nahimo ra pud na ako tungod sa akong ex nga wala kahibalo og unsay personal hygiene. Bitaw. Na-disturb ako sa akong prayer vigil kay nag-video call si Ricky. Nanapod ang tentasyon. Tentasyon layuan mo ako. Ayoko na. Pero gitubag hapon ako. Unsaon man dyan akong kamot nga naamay ka o galingong uto. Hingon si Ricky, nga about sa netabo ba? Gusto ka na ako ka. Dili lang to basta palami para na ako. Tubag ko nga, I'm sorry Rick. Pero nakadesisyon ako. Magmadrin ako. Murag nakuratan sa Ricky nga di siya katuwa. Pero inan ako siya, nga charing. Magkita rata in person. Kay nagka-prayer vigil ko ron. Then bye. Gipatay na ko ang tentasyon. Nagproblema jud ko kung sa nakahaog mo burot ko. Sigurado nga ilabay ko nilang papa sa purgatorio. Diyos nun kaya kong pamilya. Kay igsoon ako pare. Aha ka jud. Iloblob jud ko sa kong igsuon sa usa ka baril nga holy water sa akong pagkamakakasalang dako. Samot siguro og mahibalaan nila nga ang nakabuntis na ako kay agogo dancer kay ni Dongkog Haybar. Makasala jud siguro og gahat akong igsuon kay iya ako mapatay. Samot nga pagabuntag pa jud ana nanawag na ko si Papa kay nangumusta na ako kay wala ko katawag nila pag midnight. Ipabutahan manggod kong Ricky nga nawala sa kong nahuna akong pamilya. Nangutan akong Papa kung kanusado ko muli. Nito bagirpod ko, nga mukalit ako gimaw diha pa. Ingon si Papa nga na daw si Kuya ug makikistorya daw na ako. Moto nag-istorya ming Kuya, nangumusta siya sa kuha. Nito bagirpod ko nga okay. Ningon pa si Kuya, nga ayaw pa badlong diha ka. Every Sunday man ka musimba diha. Mitubag ko nga, yes, perfect attendance ko diri Kuya. I'm feeling blessed right now. Tubag po si Kuya, nga good. Unaha jud ang spiritual needs. Bakasyon niya diri next month kay birthday ni Papa. Sa mga nga pag-off na ko sa cellphone, nakaginhawa kog lawom kayo. Kay mura kog niya tubang sa Ginoo. Tawag ragani ito pero nabati na ko ang aura ni Kuya nga makabugat o konsensya.
nga feeling nako makapangumpisal ko gahan. Sala dito sa ex na akong bahog ilo kang anong nasaag ko sa baliko nga dalan. Sala jud ni sa mga lalaki. Except ni kuya. Siyempre. Bitaw. Sumoto nga nagmukmok ko sa New Year. Mura ko gidatugan sa langit o yuta. Gasigil lang og pangagni si Kim nga manglaag mi. Pero wala ko'y gana. Lamig akong tulog sa hapon kay na-stress kay ko sa akong nahimo. Pero gipukaw pa jud ko ni Kim. Kay naa daw nagulat na ako sa gawas. 2 hours ra yun tawon ako ang tulogikan pag New Year. Lugos na mubuka ako mata. Nga murag na zombie nga na-stress na ko. Pero murag kapi si Ricky kay pagkakita na ko niya sa gawas. Naabtik man og galit akong utok. Gihimo jud ang tentasyon nga lami kayo sa mata. Lami kayo si Ricky jud. Nakahinumdum ko sa pagkaon niya sa kumpante. Bitaw. Grabe nga murag naay daw tang espiritu nga nisulod sa kong kaugatan og diretso sa kuha. I'm so hot and I want to explode. Bitaw. Pag-abot yun na ako niya ni kiss dayon sa kong cheeks. Kinsa di malustre dong pante na rin. Nag-ingon pa siya sa kuha og Happy New Year og nangutana pa siya nga mura daw nagluya ko. Siyang giingnan nga hangover lang. Diningon si Ricky nga mag-istorya sa dami. Gusto niya nga private daw nga lugar. So ningon siya nga pailison ko niya magpaabot daw siya 5 minutes. Sa moto nga wala ko'y nahimo. Kay lami kayo ang tentasyon. Pero ang 5 minutes ni Ricky nahimog 1 hour. Daghan pa biya akong orasyon nga himoon. Gilugod pa na ako mga singit-singit. Kay pasig another round na pod ang mahitabo. Nag-concert pa ko sa CR to boost my mood. Cheering. Magukod jud kog espada ni kuya og mahibalan akong kabuang diare. Pero, na-shock jud ko kay sa lodging house ko gidala ni Ricky. Mag-rosaryo jud lagi mi. Private jud kaayo. May gani kay na ako'y dala nga extra nga pante. Kay basin mo gawas na pud kong walay pamantian. Bitaw. Pero hago ning makatilaw na taglami kay magpangita. Sa moto nga pagsugod na mo, murag ni sulod ko sa templo ni Satanas. Hingon si Ricky, nga sa nahitabo na to, serious kay ko ni Mukha. Gusto na akong mahimo kang girlfriend. Pero nitubag ko nga, I'm not yet ready. Charing. Tubag si Ricky, nga seryoso ko ba? Tubag na ko siya, nga tagay kog time para maguna-una. Tubag si Ricky, nga okay sige, kung kana imuhang gusto. Denutan ako niya kung whole life na ba siyang magtrabaho do sa bar. Ngayon si Ricky, actually, last na to na ako kay mag-focus na ko sa resto. Tubag ko nga, we, sure, mamatay ka? Nitubag si Ricky, nga lagi, niresign ako. Dilong ta ko mo to, pero niingon siya, nga pangutano dan ako si Gigi kung namakak ba daw siya. O ingon siya, nga padayon daw gihapon siyang mo-perform kung ako ang iyang customer. Kung si Ricky dyan ang sala, mahimo dyan kong kriminal. Haka dyan. Huwag nikalit lang og atubang nako si Ricky og nag-sexy dance. Nikalit yung pangurog ako ang kabukugan. Kay ginihinay niya hukas yan t-shirt. Gusto ko mo piyong pero akong mata kay nay utok. Magbuotog yaha. Nabuang jud ko nga nagtan-aw ni Ricky nga flexible kayo. Nga nigiling-giling sa kong atubangan. Ako siyang giingnan na pagpuyo ragod Ricky noon sa makadeha. Tubagpod siya nga watch and enjoy ra. So good karon sa imuhan ako mag-perform. Mura jud kog ere nga ni tindog tanang mga balhibo. Mao jud ako ang forma.
Apil buhok nako sa ilong ni Tindog nga wala nako kahibalo asa nang mutug pa akong pananaw. Kay ni paduol naman nako si Ricky. Nakataples while nag-grind. Murag na book na dyan nako akong ticket pa impyerno. Sige ako katawa nga nagtanaw ni Ricky, pero mura na day ko gisugba sa sulod. Kaya nanginit kog maayo. Insay di mo init nga sexy kayo nga nakasayaw si Ricky sa kong tubangan. While naghawid na siyahang bakos. Yapak pa na ako iyang abs, pero ako'y nasakitan. Musukol ang puday na iyang abs. Mura na kog mukirig sa mga kuryente nga nisulod sa kong kaugatan. Bisa gamay kog mata, nikalit og kadako. Kay dihay gihulbot si Ricky siyang bulsa. Pagtanaw na ako ang pantay. Iyahang gitaguan siya dihay. Nasaniba na yun sa Ricky og daotang element. Kay gipaak man niya akong pantay. While nagkubo siyang pantala. Abi yun ako og nawala siya to ako ang pantay. Pero yun siya, nga remembrance daw to niya. Pero wala yun ni undang si Ricky nga bisag sige na nako siya gapak. Kapit pa nako nahapakan ang iyang tuwan. Nga tindog pa sa usa ka monumento. Naunsa naman ni si Ricky nga mura na manigi sa niban sa mga satanas. Kay mura na magway bukog nga ni grind na ko og daman. Anto niabot na sa kong legs. Ugulingkuran ko. Gipaningot kog maayo bisag na aircon. Aha kayo ni si Ricky, makakasalang dako. Kinahanglan na dyan kong maligo og holy water. Naluya ko pagkahuman sa dance number ni Ricky. Gisayawan pa ko niya nga iyang abs lang ako ang puros makita. Kay dool na kayo siya nga hapit na ko mo kiss iyang abs. Nalibat ko gahan. Makaihi po taaning Ricky. Kalas jud kayo pa. Pero walay nahitabo na mga na. Igo ra ko gipakitaan og dance number ni Ricky nga makabidla kayo. Sumoto nga gihatagan kog time ni Ricky to think. Pero nakulbaan jud ko nga basig mabuntis ko sa mong nahimo og mapatay ko nilang papa. Naglibog na kong oto kung unsay maayo nga buhaton. Pero ang mga bad influence na kong barkada, wa jud ni hunong sa pagtintal nako nga makasala. Gi-invite na sad kong ja nga manglaag may sa lugar nga daghang Ricky. Kay mintras daw nga wala pa ko nahikot ni Ricky. Magdispedida doming duha sa kong pagkasingal. Pero di kong balibad, dili jud ko mosugot o di jud ko mokuyog niya. Pero hours later, nalingaw na miglantaw sa mga naka-brief nga nanaya. Kaming duha ni Ja ang niadtog bar. Nananaw na pod mi og mga agogo dancers. My goodness. Nakulbaan ko basig mahibalaan kong Ricky. Mo nang nagpasuok min duha ni Ja. Pero mo mga mata murag mga telescope ug pakatan-aw kung kinsay dance. Promise, last na jud to Lord. Pinaka last na jud kay dihay bag-o og gwapong agogo dancers, pero kay bag-o pa dili pa kaayo mo giling. Dili pa parehas ni Ricky nga murag bitin nga magbawod-bawod tuntian. Nakasinggit jud may kay ang isa ka sexy kaayo naka pole dancing. Ni kurog akong kaunoran. Naglibog na akong mata og mupuyong ba o musika. Wala ko kabantay nga sige na day og panawag si Ricky nako kay nabisi kog lantaw sa mga makakasala nga mga adonis. Pero ga problema na pod ko kung unsay akong itubag ni Ricky kay ni text na siya nako kung asa daw may dapitan ng lakaw. Ningon pa si Ja nga naa ko na may importanteng gilakaw. Tubag ko niya nga mamakak ko lugar. Ningon po si Ja nga mamakak lang daw kuno ko. White lies raman daw kuno na. Pero wala na ako natarong og type akong message kay di na matarong akong mata og asa mo tanaw. Kay wild na kaayo ang mga agogo dancers. Pero nakabantay pud ko nga dihay nilabay nako sa likod. Pero wala nako tagda kay ang mga agogo. Lami naman kaayo og giling-giling. Nakasinggit na kog apel og naghinapakay na dyan minsan siya.
og kalit lang nga dihay ni kiss sa akong cheeks. Hapit na ko mapuspusan og beer kay kaingon kog naay man niya. Pero si Ricky akong nakita. Nakanganga ko nga nakatan-aw niya. Nganong naa siya galit. Di ba wala naman unta siya gatrabaho dito sa bar. Ningon sa Ricky sa ko nga importante kaayo daya. Tubag ko nga, giubanan ran ako si Jaja. Nagunsa man kadiri. Tubag sa Ricky, nga nako'y gikuha. O niya, nakitaan mo na ako. Ayaw nag-anhid diri sunod ha. Tubag pud ko nga, dili na. Promise. Karon ra ni. Pero, gwapo tong bago ninyo ha. Pero gami sa to og tutorial, kay kulang pa iyahang moves. Mura gitabunan jud og langit og yuta si Jaja, kay gipauli ko dayon ni Ricky. Lami pa unta itan-aw pero nadala kong Ricky. Siya na lang daw ang masayaw na ako. Na-excite jud pod akong mga buko. Sumoto nga one time didto ko ilahang je nga lugar nagstay pag sugod sa COVID. Si Jeje ihang ate og ilahang ma'am siyang naa sa balay. Og dinhi pa jud kay aha kayo. Kining gamay ra tag mata na wrong send ko. Nasend na kong kuya ang message nga para unta kang Ricky. Si kuya og Ricky manggudto ako ang ka-text. So puli-puli lugar ko og reply. Lisod ding magdubli kara ta mga day. Kay gikan sa sigig ngisi kay gikilig aning Ricky. Mobalhin na pod sa pagkaseryoso kay ang text no kuya makahagba magmakakasalang espiritu. Nakuratan pa silang Jeje kay nagkatawa-katawa pa ko adto kay si Ricky nag-send og dirty nga message. Pero ni Shaggy jud ko og taman-taman. Kay nakita na ko nga ang gi-reply na ko ni Ricky na send man na akong kuya. Basin mapugngan pa sa akong Shaggy ang message. Pero na-send jud para ni kuya. Gipaningot jud kog pugnaw. Kalige. Hapit na ko mabalibag akong cellphone pero nakahinumdum kong wala man ni ko'y kwarta nga ipalit og bago. Kaya walay trabaho. Basta kay bati jud to nga message na akong parang Ricky nga na-send lugar na akong kuya. Mura jud ko kandila nga nag-anam-anam ka upos sa kaula. Nasendan ako si father og dirty message. I'm sure jud kaayo nga gilublob to ni father yang cellphone sa holy water. Pero wala kay importante nga nahitabo na mo aning mga panahon na COVID lang ko og na COVID pod si Ricky kay gigabaan lugar mi. Kaingon jud kog madadge na ko. COVID is real jud kaayo ato nga time. Tungod adto nakarealize ko nga nung magpakasala pa ming dugay na Ricky. Og magpakasal na lang di ay lugar mi. Pero kabalo ba mo kung kinsay nagpropose? The one and only me. Adlaw ni Bonifacio ko nagpropose ni Ricky. Gitunong nako aron maisog ko samang Bonifacio. Ambita. Nahadlaw ko basig dili ko pakaslan aning Ricky. Igo ra ko paslakan. Ako gyud siyang kuhaag kalipay no. Pero ang nahitabo gitraidor day ko sa mga bad influence na akong mga amiga. Giingnan nila si Ricky sa kong plano ug ang nahitabo nga kami ng duha noon ang nagpropose sa sagusa. Tagsa lugar may gising-sing ana. Siya'y nisuot sa kong dala. Ako pod ang nisuot sa iyang dala. The couple that proposes together stays forever. Ganun. Sumoto nga nilabay ang mga adlaw og panahon. Ug sa wala pa mo ang kasal, nagpa-bridal shower kuno ang mga igat na kong amiga. Gipangunahan sa bayot nga Jeje, kay gapuso na daw kong Ricky. Pero wala ko kay balo nga nag-invite sila og usa ka agogo dancer. Na-stress kog maayo paggawa sa agogo, kay murag nakakita ako og gihavan, ug nakalimtan nako sa Ricky. Lamay pa mo giling-giling, murag si Ricky. Naglibog kog mo tan-aw ba ko o dili, pero ni tan-aw na lang ko. Kay sayang po. Tumoto, miabot na jud ang adlaw, nga kasal na ko.
Sa mo ang gikasal ni Ricky og si kuya pa ang gakasal namo. Proud kay sila nako nga walay ni burot sa kuntian. Bisag sa sulod, nahunlak na ang himaya. Sa moto, nga married naming Ricky karon. Pero wala pa mi anak. Wala pa po dihatag ni Lord. Pero soon, we will wait patiently na lang. Unlimited na ang pabuto namo. Anytime, anywhere. Katong uyab pa mi maglagot ko kay permi akong mangita sa umpan. Pero karon nga minyo na mi. Sa Ricky na ang matingala. Kay sige kawala ihang brief. Kay isuot tay nako. Og naalang ko sa bata. Hayahay magod sa pamilya. Bitaw. Kay the couple that shares the brief together. Tipid ang pante forever. Vavush. Ladies and boys, dungan tag-ingon. Sana all na yung mukha. Sana all.